sayo pabitaw kaayo. Musabay tatong trending ba sa TikTok? Unsa naman po na nga trending ba? Kini tanawa. Sama na. Sa kadung kading pa dung ding dung pa dung king sa kading pa dung ding dung pa dung king Unsa man lang sa kading. Trending gani na sa TikTok no. Ikaw ba di ka mo sabay? Wala man mo ko cellphone. Dili na bakikang kay mag-TikTok ta dali. Sige bakikang. Pagtarong karon ha kay diri na ko ibutang ang cellphone para nindot atong TikTok. Saon man na? Inani ra ni bakikang ha ang first step sunduga kuha ana sa kading padong ding. Ana ba? Taro nga ba? Dugaya pagkasabot oy ana ba? Sa kading padong ding dong ding. Unsaan man jud ni ba? Wala man ko kabalohan ni agata. Dungulan gyud nimo bakika oy dugay jud kay kakasabot ba? Dali ra gud kayo ang step do ana ra padoding sa kuding padoding. Kagats nakawala. Gamay lang. O sige, ana sa. Ay sa pakita sa camera dito sa kabiraw natin ka ha pag ikaw na. Sige, ana ang step ha. Sa kading palong ding pagdali dugay ang hindi mo kasabot oy. Inig-ana na ako. Dapat mo action po kag-ana. Sige, sab. Saan naman ako ani pagdali oy, dili man kakabalo. Hawa na lang diri abe para madali ita. Di kabalo mo sayaw. May pangako na lang magsayaw-sayaw. Ana ang step yun o. How di kay ko masayaw na danceres ana sa kading padong ding Hawdag na ako masayaw oy. Bahala ka diyan. Musulod na ko sa eskwelahan. Malit pa ko ana niya. Hala! Unsa man na bay? Wow! Apple! Wow! Apple today, bay! Sa kuding. Apple? Hoy! Pagkikang! Unsa na? Ako magod ni ba? Ako may nakaunan eh. Oy! Unsa na? Unsa na ba? Unsa na? Matanawa ko. Oy! Niya pa! Ako may nakaunan eh. Ako lagi nakaunan. Mabe na ako lagi. Imo na. Naapa isa. Duha na ako Lagutan ni mo bakikang ay mura mag-delete ka best friend. Imo mo akong talon. Gano bitaw na TikTok ra ka dito? Di, tanawa ron. Kita ko gapol. Lagot jukay ka bakikang ba? Katubayang ako gitagaan ba yati ka? Dalo jukay ka no? Bahala ka diha. Lakaw ka pag sikuding sa dito ka. Bantay lang jud karon bakikang ka. Kawaton na jud ako na imong apple ba? Muuna na ko nimo, na nako duha ka apple. Nana ko'y apple! Nana ko'y kaibargo! Hoy, agatambi na! Ble! Ako na ne! Tulo na akong apple! Saon man! Nakuha man